Nindot kay view, no? Kapoy naman ko diri sa kalibunan. Ha? Perminti lang sa kalibunan ko nimo isuroy. Ito pa sa bugnaw kayo. Ay sige, ay kablaka kay mahabwa to kong uling, makakwarta ko, dad-on ti kag bugnaw nga dapit. Ana na siya. Dili kay katul kayo, di ko gunta pati katulog. Ay sige, lagot ka na. Ay kanang katul, mawaram lang imong kutkuton. Kay makakwarta ko, ama lagi, dad-on ti ka sa mabugnawng dapit. Pakan-on ti kag lami. Mas, asa juga ni Jisai. Nganong wala na chat-chat nako? Oh my God. Di ag mga tingog motor sa nila dire ngagi. Kadagkua. Kitaan lang nako ning bayana. Nganong wala gini siya paramdam nako? Chat ultimo chat di na mo paramdam. Permi online. Active now. Na green ang lingin. Unya, di mo reply. Tigit mo sin. Mura magwala na ko'y kanang puwang siyang kasing-kasing ba. Sulti lang sa siya og kanang wala na siya ganahin ako di kay nga naong ko niya aniong ko niya pagtrato ba. In English, in aniong ko niya pag-treat. Sakit ga, sakit diri sakit. Oh my God. Jisam niyo. Oh no. Ano laki lagi. Makuda ni hinungdan niya. Karon maklaro na gini. Wala ko gaspa. Hinaikan jud ka. Basta ha, ayaw na ko perminti dahil. Ay laki ako'y Ano mahal. kayo? Uy! Mao din mo giinis ako. Kining badyaw? Ha? Saan? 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 Musukol ka, musukol ka. Mao din wala kay paramdam nako, wala kay chat, wala kay text, wala kay tawag, wala kay chat sa Instagram, wala kay tweet, wala kay Yahoo. Isa-isa, wala na. Ay, ayaw, pagdrama ko. Ay nga! Mamay kan ka Ha? Imong giilis ako. Ni Surya nanta ka nga wala ka ganahin ako di kay nga niong ko nimo ba pag trade ba nga. Ilison na ko nimo. Ay, ano lang bisig ta duko pa Ay, lagte! Hindi mo sa lagyan! Ala na. Ha? Labo ka na. Ikaw pod ha? Kay baw ka nga nani uyab. Kay baw ka nga nani uyab. Unya. Ay, Ipatol pa jud ka. Ay, sagot pa. Ay, ano lang kung ay nag Kuya ba? Sige. Sabi sa lagi kapoy na kao, kakata na kao, kakata. Kapoy na gyud. Ay, isa ka na. Ay, tuwag kong storya. Kontra. Kita sa bagay tao. Iko. Dili lagi ko ngano mo gyud. Kita sa bagay tao. Love kay tika. Isa. Sila. Ay, igo ka. Extreme, extreme, extreme. Ay, nalang explain. Ay, nalang. Buyo, buyo, buyo. Nga naman, nga napapuy ang nimo. Diha ka mo laban niya. Nata, dili ko mulaban. Oh my Nako di ka God. mo laban, ha? Unsa ram ko nimo, ha? Ha? Unsa? Wa kay gamit. Dili kita ko kay nagamit ako. Oh my God. Di ana na juday kay nagkuman ng gamit nako. Ha? Ay, dudoy ako ilong ba? Kay maparehas na sa imong ilong. Taon ka? Sorry lang tayo na pilang ilong sa Di amka. ka mo, di ka mo, das, das, ay mo, das, das, unsa na? Di ka na. Buyo, buyo. Dapat, paistorya ka po ko eh. Unsa ka may istorya ni ana, ha? Nanay ka, sexy o kagwapa. Kaya mabian jud ka. Nagpunit ka, ani sa imong kagwapa. Mabiyaan nga gibiyaan na jud ko nimo tanawa na. Isa. Eh, mo, tanawa. Tanawa ang imong panagway o iyahang panagway murag panuway. Sige. Buyo ba? Buyo ba? Bakit? Ako mo karate nimo, di ka kapuyo ron. Diha jud ka mo laban niya. Abi, Ya, sige. Isulti, isulti, isulti. ikaw mag-isog-isog ka. Pinangga kini nako. Oh, pinangga ko di ka parehas. Mo nga mo palit ra kag Tungod kay ako ning anak. Tungod kay ako ning anak. Bugtong anak way inahan kay nalumo sa sabaw. Wala pinangga kay nako kung anak ako ni gitrato nga bibi pa jud nako. Wala nang pinangga nako. Tama na ako. Oh, eh, sige. Pagtuo ka nga, uyab mo. Pagtuo ka nga, eh, ayo, ayo, ayo. Kaya nasuko na ko, nasuko. Giyon sa kapag imo kang badyaw. Badyaw ko. Sumubag pa kong naon. Sus. Nadaw, nadaw. Dawat ta kani pa dili na. Dili. Di ko kadawat na. Ay, sa pasagwat ka ni Clay. Dali mo respeto eh. Ako baba, wala mo respeto. Ay, Ayo, ayo, ayo. Don't touch. Minani ka siksi sa kong anak. Na ako ipapunit nimo nga way batasan, way tahot sa amahan. Ha? Oh. Oh, Dai, sususura kawa. Pa, baw si ba kay gisumbang. Ayaw.